nan naabatay tao nga kaduulan o masangpit panahon nga kita magkalisod-lisod. Hinaot unta naa. Unsa man kaha kita kasuod sa mga tao sa ato ang palibot. Duol ba ang atong relasyon ngadto sa atong mga silingan o ngadto sa Dios? Nay usa nga nitubag ako Father FC. Feeling close lang sa ako ang mga friends o sa ako ang mga classmates o kasilinganan. No? Naapoy usa ka pare. No? Engineer siya kaniadto, niingon siya, dali ra daw pag-solve ang kanang problema sa X o sa Y. Pero ang lisod daw nga isolve ang distansya niya ngadto sa Dios. How close I am now to God. So nianing adlaw mga kaigsuonan, imbitahan ko kamo sa pagpamalandong, no? Kanus ama nato mahibaw-an nga kita duol na, no? Ang ato ang kaugalingon ngadto sa ubang tao o ngadto sa Dios. Ang tubag sa maong pangutana atong makaplagan diha sa mga pagbasa nga atong nadungog ni aning adlaw. No? Una, duol na kita ngadto sa atong mga isig katao ug sa Dios kung kabalo na kita mobati sa kalisdanan sa uban. Diha sa Ebanghelyo atong nadungog nga ang usa ka opisyal nga Romano dako kay ang pagpakabana sa iyang sulugoon nga nagkasakit. No? Kasagaran ang mga amo abusado sa ilang mga mga sulugoon o way pagpakabana, gibayaran ta na ka, gisuldoan ta na ka, nagkasakit-sakit ka, imuha na ng sayop, kay imuhang gipasagdan imong kaugalingon, pero dili ingon ana no ang batasan sa mao nga opisyal nga Romanhon na agyud siya deep concern para sa nasakit niya nga sulugoon o gusto niya nga ang mao nga sulugoon maayo, no. Busa siya nangita gyud og pamaagi, no. Og siya nanugo og mga opisyal sa mga Hudyo nga mo'y mohangyo kang Hesus aron si Hesus unya ayuhon ang iyahang sulugoon nga nagkasakit-sakit. So nindot kaayo, no, kung makakita ta og ingon ani nga mga tao sa ato ang palibot kabalo nga mo suporta ka nato, no, muaga ka nato kung kita nagkalisod-lisod, no. Dili sila lisod duolon, no. Ug gani sila na ang muduol ka nato, sila na ang mutabang ka nato bisan pa dili na nato pangayoon kanila ang tabang. Kay sila kabalo naman mo bati sa kalisdanan sa uban. Kining mga tawhana duol-duol na gyud ni ilahang relasyon ngadto sa Dios ug sa iyang mga isig katao. Ikaduha mga kaigsuonan, kita duol na no, ngadto sa Dios ug sa atong isig katao kung kita makaplagan na, no. Diha sa Ebanghelyo si Hesus nahibulong sa iyang pagkadungog nga katong opisyal nga butunta niyang bisitahon ang balay aron ayon ang sulugoon niya, dili mahilon siya pasudlon sa iyahang balay, no, kay gibati sa maong opisyal nga dili siya angayan nga mudawat kang Hesus, dili siya angayan nga si Hesus mupaduol kaniya kay siya usa ka makasasala, no. Apan unsa man ang gingon ni Hesus, wala pagayud ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani sa Israel, no. Siya si Hesus nakakaplag, no. Og usa ka tawo nga adunay hugot nga pagtuo ug ang maong pagtuo iyahan nang gikinabuhi, kabalo naman siya mubati sa kalisdanan sa uban. So mga kaigsuonan, kung kita di ay kabalo mo pakabana ngadto sa atong isig katao tungod sa ato ang pagtuo nga nahuptan, ang Dios di ay, no, naglantaw gyud sa ato ang binuhatan, no.
Kabalo gyud siya kung kinsa kanato ang adunay bulawanong kasing-kasing. No? Naglantaw ang Dios matag karon og unya sa ato ang mga binuhatan, kita iyang makaplagan, no? Ug kita unya iyang pagabaslan, no? Panalanginan tungod sa ato ang pagpakabana sa panginahanglanon sa uban. Labi na gayud kung ang ato ang pagtuo ngadto kaniya ato anang kikinabuhi. Ikatulo mga kaigsuonan, makayon kita nga suod na kita ngadto sa Dios ug sa atong isig katao, no. Kung kanang atong kinabuhi, no, maggrasyahan gyud, no. Kay ang tao nga adunay suod nga relasyon ngadto sa Dios, duol man siya sa tubod sa panalangin, so daghan jud panalangin nga moabot kaniya. No, diha sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, atong nadungog nga sa dihang namalik sa balay sa opisyal ang mga sinugo, ilang nakita nga naayo na ang iyang sulugoon. No. Kabalo gyud di ay mobalos ang Dios, no, sa mga tao nga adunay bulawanong kasing-kasing. Sa tao nga adunay hugot nga pagtuo ug kabalo nga mutabang, mupakabana ngadto sa uban. Ang grasya ug panalangin sa Dios mudagayday, no, mubaha, no. Igabubo gayud ngadto sa mga tao nga nagpaduol, no, sa ato ang Dios ug nagpaduol ngadto sa iyang isig katao. Mga kaigsuonan, nindot kaayo, no, kung kita magpaduol ngadto sa Dios, magpaduol sa ato ang isig katao. Apan naay mga babag ngano nga dili kini siya mahitabo, no, bisan gani diha sa ato ang pamilya, no, ang mga magsuon usahay mag-away-away, no, mga anak og ginikanan matingala ta, no, ngano man nga dili sila suod nga pareho raman og dugo, no. Ang mao nga pagbahin-bahin dili pagsinabtanay, dili suod ang relasyon sa matag usa, nahisgutan usab ni San Pablo diha sa unang pagbasa. Nga gikasubo niya pag-ayo nga ang mga Kristiyano ngadto sa Korinto nagkabahin-bahin, no. Naay diskriminasyon nga nahitabo, no. Naay selos-selos, away-away, no, binirahay paubos, insad nga magsinuportaay og para kang San Pablo dili kini hulagway sa tinuod nga katilingban nga Kristiyano. Mao man iyang gipahinumduman ang mga Kristiyano nga kinahanglan magkahiusa ug usa lamang ang pamaagi aron kita nga mga Kristiyano magkahiusa kanunay atong hinumduman nga kita kabahin na sa lawas ni Kristo. O kay kabahin man kita sa lawas ni Kristo, kita usab iyahang giamuma, no. Kita iyahang gipakaon kanunay sa iyang lawas, gipainom sa iyang dugo. Aron ang ato ang kinabuhi unya mahisama kaniya, no. Siya nga nianhi ni aning kalibutan kay siya ni bati sa atong kalisod. Siya nga nakakaplag kanato aron mahimong iyang mga sumusunod, no. Kita nga iyang gigasahan sa iyang gugma, sa gasa sa pagtuo, sa gasa sa misyon. Hinaot unta kanunay kita magkahiusa. Dili lamang panahon sa pagampo ilabi na gayod diha sa ato ang pagpaningkamot aron walay bisan isa kanato diha sa atong katilingban ang mapasagdan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Hesus mupuyo na sa atong kasing-kasing ug sa kasing-kasing sa tanan. Ang atong Ginoong Hesus nagtawag sa iyang mga alagad sa pagsaksi sa Ebanghelyo. Uban sa dakong pagpaubos, ipadangat nato kaniya ang atong mga pangamuyo diha sa pag-ingon. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami.
alang sa simbahan tibuok kalibutan, nga mahimo siyang dalangpanan alang sa tanan mga makasasala. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa Pangulo sa atong nasudnong kagamhanan, ilabi na dinhi sa atong nasud, nga makaghiusa ang ilang panglantaw ug pagbuhat sa kaayuhan alang sa kalinaw sa tanan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga anaa sa mga balay tambalanan, nga masinati gihapon nila ang presensya ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong maigsuon nga mipanaw na sa laing kalibutan, nga ilang hikaplagan ang gingharian sa langit. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Sa hilom atong iapil sa pagampo ang atong uban pa nga mga intensyon. Langit nung Amahan, hiusaha kami sa imong gugma, aron mamahimo kaming malig-on nga saksi sa imong pulong pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ihalad na mo kanimo, mahigugmaong Ginoo, ang mga pag-ampog pag-antos ug ang mga buhat namo. Uban kanimo sa kanunay nag-aawit, ang gugma mo, O Ginoo, mao'y gugmang labing intig. Ang kasing-kasing Ginoo, ug ang among paghigugma, karon ang tanan dawata kalagug lawas anian. Diha uban kanimo sa kanunay mag-aawit, ang gugma mo, Ginoo, mao'y gugmang labing intig. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang mga pagampo sa imong katawhan, ug dawata ang among mga halad. Ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat ug ipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios, iyang gihubo ang iyang himaya
ug pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo didto sa krus, ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat, ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi nga walay katapusan, alang sa tanan nga nagaalagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit, nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta, ug nagdaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Ginoong Diyos, sa kagamuman, puno ang langit o yutan, sa imong himayan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigon ang nag-aani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtutuwa